Ay bay, magpatambal diri sa BMG bay, kaya man ang balay diri bay. Kaso lang, Dami mo nambal rin na nga. Dua ka layon bay. Oh, magkuhan siya bay. nakita kagi ani bay, amat lagi bay. Ako rito ang katitali bay. Hindi ka subay tao bay. Ah, sabaya, abi unang ka na bay. Kana bay, sabaya. Ulo ka bay. Ay, tao ni bay. Kataw ka bay, kataw ka bay. Boy tao rin bay. Balik ka abi ba na? Ay, balik sa akin abi. Anong saka balik? Saka abi ba? Oh, asa mo pengon? Hindi mo may manambal ng mga kapularyo. Di ba? Sige tayo na sa sulod. Oh, sige. Kuya Minoy kayo basi mo. Pasiran may balik na nga. Wala mo time nung kayo. Kasi ito sa sulod. Ayo patambal me. Tambal? Albularyo diri, no? Abi sa sulod. Palinyog minong wala. Di na gyud magpatambal minong. Boss. Ay, magpatambal, boss. Asang sumon, kasi padalag sumon. Kasi mana, magpatambal na sila. Sige, tara. Bala uling kuranan. Bere. Taro nga. Taro nga, uling kuranan. Ilan ka. Na. Na. Are, ano yung sakit niyo mo? Arthritis mo? Boss, dali. Ako equipment. Arthritis. Kato arthritis, kana. Ito na, kana nga. Alimaw na yung tambal boss para arthritis boss. Oh, tambal ko arthritis. Ayaw na siya. Bakto kayo nagkuha. Ah, Kina ba ipay po sa boss? kung maayo ka, 500. Kung di ka maayo, ako'y muhatag mo sa kaliba. Kara yung gamitan boss. Oh, arthritis ipit ka. Ayo na boss, buhat ang pay na boss. Ha? Pay naman ko. Ayo na. Tusukon naman. Okay boss. Okay na. Okay na? Tusukon ra. Okay na. Oh, Okay na. salamat. Okay boss. Tay boss, ako tong para yung arthritis eh. Ayo mo na yun. Ha? Atag ka kay hapon na. Hey, Dali. Magpatambal ko sir. Kurog-kurog akong kamot sir. Ha? Naon sa mo na? Pas mo sir, pas mo. Pas mo. Dali ra kay na. Wa ako equipment. Among equipment diri, boss, magnindot ka na mo equipment diri dong. Sama boss. Nindot kay na. Aktibo kay na sa mga pas mo. Mga ina nga pas mo, dali ra kay na. Kene. Oh, branded na siya. Ano ora no? Dili ko boss. Ha? Dili ko. Putlon ka na ra may pas mo. May nagpe-500 boss. Ha? Bakit naman ko 500? Ara 500. Naon ra oh. Dili ko boss. Dili ko boss. Adili na. Nga salamat kayo. Okay boss. Ay sige. Ayun ko. matay sa kabok, boss. Last Apa na yung yun sa? eh. Last na din na. Oh. Tilan. Kwarta ba ni 1.5 bita ni ron. Adlaw. Oh. Ay nga po no. Naon sa mga? Nilisot yung tinawa. Warag. Utas ka ayo. Ay oxygen ra yung nakulang ana. Kuwato equipment dito. Sakto Oh, kayo. boss, boss. Pila may bayad, ane? Ha? Kumayo ka 500. Kung di ka mayo, ako yung matag ni mo sa kalibo. Kasi muhatag ako. Maayo ko. Ah, sige, dali. Sakto kayo na. Kene. Nindot na siya. Masaon mo na? Ha? Itutok na si mong naon. Anoon ba, oh? Ano? Kunan pa. Kulag yung isa. Ha? Tara.
Okay na. Ah, Okay na. o 500. Salamat jud kayo. O sige, balik ugma. Salamat kayo.